sana o gikilig. Daw, ang panalitan daw. Kinsa may imong tudloon gyud. Kana maning kamot kag tudlo. Ay. Unya karon kaming tulo diha mo lingkod. Pilian mi nimo kanang magkuan ka, maghalak ka. Unya hungitan mi nimo cake. Ug kinsa to makakaon mo halok nimo. Ah, anya okay ra ka? Tira. Excited kayo. Pero patagalog. Sige, dire na. Ah, dire na. Sa buhay sa nga bel, muhalok ni maglamig kayo. Pero kay mga 6 na imong kalukay. Karon. Karon pa. Karon lang mo, bantay mo niya. Esa, Wala, gwapa kay Dual. Mamili, yun, umili ko pamili ba? kumayo no. Jud magaling ko timan jud. Wala dagalaya. Wala dagalaya. Sa paghalok, kamera, sa paghalok. Sos, wala kig sawa. Esa. Wala ra. Kini ra isa ra hari balik na pod katulo dapat. Okay. Unta pa sa simon. Wah, murag sawa. Sige daw. Aray. Ara, anak. Inaya ra kay. Magritik ka. Kamot diya si Lalo, si ko man ay Isa'y mga ngitan, si MJ, si CJ. Oh, kana tuyok sa, tuyok. Isa, si MJ, si CJ. Tuyok. Na makalok lagi na ang simod. Simon. Sige. Sige, tuyok ha. Straight ra gyud. Ug asan mo hintan. Sige, 1 2 3 go. Straight. Ayaw pag-ikap dito ungit kay mukaon ra na. Sige, hingot ra. Yungit. Ara ra, hungit ra. Yan ara. Ra. Wow! Kes na. Ana diri na ka. Kay nakaungit magdag kay kes na. Kiss. Yeah. Sakit ako nga kayo. Yeah. Kayo. Salim. Salim, tindog ra ka. Ana ra ka kay Baklin makita ako mo. man nimo. Baklin. Wala, katawa Ay sa tindog ra ka ba pundo? Pundo. Ana pundo ana. Kay mo ang nakita nimo cake mo kay mo. Dakos pagdali. Sige, halukan. Yeah. Haluk kay MJ, haluk kay Yay! MJ. Unsa man kanang ganahan pa kapunan pag kiss? Punan pa. Lami kay mo kay si MJ no. Yeah. Tagagan ako tika na pud Yeah. ni sing. Oh, hawire. Hawid. Yeah. Sige, hawid. Yeah. Okay, idunol. Ayun na kay mo na mag-kiss. Aw mo na mag-kiss na. Kiss. Ana ang kamot sa luyo lagi. Sige. Yeah. Tarong na. Yeah. Sige, babay. Ide ka. Umiyak ka. Unsa daw? Dami kayo. Babay isa, babay isa. Sige, napa. Tuyok na sad. Lahi na sad. Ay na po. Okay. Si Juan na pala, si Joy na po. Oh, dapat si Joy mo matungnan gyud. Okay. Unya na isa. Ay, gairan ka. Okay, padulong dire. Okay. Sige, lakaw. Okay. Lakaw. Tao. Lakaw. Yung itinso. Hungit, diretso. Ana, oh. Hungit. Wow! Kiss na! Kiss! Kiss! Kiss na! Joy na! Sige na, Joy na. Sige na, Joy. Telepono ni Oy. Sige. Lutan na, prinsip. Ang sige bate. Sige, usahan! Usban pa, dili na! Usban pa. Yeah! Okay. 1, 2, 3! Grabe kay si Joy, Joy mo. Bahakon, bahakon. Joy, Joy. Bigalan ka, wala. Kita may nindot mo kay si MJ ang si Joy. Joy. Oh, balik. Isa na, ka MJ. Hawid, Oh, nara, hawid. Tuyok sa.
Tuyok. Tuyok, ana. Sige. Sige na, MJ, sige, MJ. Ge. Oh. Pili ka ni CJ o BMJ ang last. Ge. Ihungit ito. Tungit. Sara mo mga chicks nga. Diri man patulong. Wow! Sige, atras. Ge, dito na. Kiss na, day. Kiss na. Katulong. Case, MJ, case. Kiss. Ge. Gigyod. Yay! Unsa man? Sakto na? Ang kamot, di ba? Ha? Unsa? Ang kamot pa, ibutang sa likod, ana. Unsa man? Punan pa, dili na. Kunan pa. Ha? Punan pa do. MJ, bilisan na, Ge, dali. G. Kusga. Gigyod. Go, MJ. Ge. Ala ka, grabe! Unsa, unsa man? Unya na. Unya na? Kami. Unya. Kana nang last. Last, sige, last. Kuhaan na, kuhaan. Kuhaan, sige, kisa, day. Kuhaan sa isa-isa niya na. Gito. Kuhaan sa puyong sang mata, puyong. Ge. Sige, kuhaan sa. Ge, kes. Lah, sama na dong. Asin day. Sige, sige. Yung day ay. Ya, Dris. Ge. Kana. Butakan day mo. Hindi daog na. Day daw. Pagkasi mo pamiday. Ina na. Big mo na to. Niya, unsa day? Abi ni pagkiss. Pag sumada, pag abri, apay bunga ko, mga butakal di ay. Lahi nga Abi portahan. langit na daw, unsa daw? Abig langit na. Lahi nga portahan mga butak. Butakal man di ay. Matagas mo nang pamitay. Sadang. Mga butakal. Unsa. May ana.